Sa labing unang higayon, mitingog na ang Chief of Hospital sa Lapu-Lapu City Hospital human migawas ang reklamo sa gingong kakuwang o driver sa ambulansya. Si Luan Mirudina sa exclusive report. Giangko ni Dr. Cliff Canton, Chief of Hospital sa Lapu-Lapu City Hospital nga may kakuwangan gayud sila sa driver sa ambulansya human miretiro ang usa nila ka driver. Samtang ang usa may resign usab, hinungdan nga mihimo na lang sila og pamaagi aron dili na masubli ang hitabo diin ang usa ka pribadong individual na ang nimaneho sa ambulansya ni adtong higayuna aron mabalhin lang sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima sa pagpamusil nga si Cesar Chaton. Ang gibuhat karon nana sila gi-designate nga i-undergo training upat ka buok kay kasi ang hospital o population sa Lapu-Lapu is increasing man, so increase yun ang needs sa hospital so murag sa amo ang assessment o sa among meeting ni madam na murag di jud siguro kaya ang usara ka ambulance. Gipasabot ni Dr. Canton nga taud-taud na silang nag-hiring og ambulance driver apan wa pay ni qualify sa mga aplikante. Misamot ang kalangan dihang nagsugod na ang election period o gidili na ang pag-hire og mga kawani sa kagamhanan tungod sa COMELEC ban. Ang problema ko na gud ang di sa kakapataka o hire nga dili maka pasal sa qualification kay di ba kakapataka ko ang driver na walay training. So I think si madam nagita dyan sa driver na qualified yun, trained din niya. But so far wala pa siya na-hire. Gitinguha sa kadagkuan sa Tambalanan nga human sa piniliay maka-hire na sila og laing upat ka mga driver ug madugangan ug usa ka ambulansya aron mamahimo na kining tulo. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirudina, Balitang Besda.